Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Good morning sa inyo tanan, Dr. Kagape Junior na sad ni, live na sad ta sa Wednesday. Wednesday makaron so live. Ang number naman sa Doktor sa Kahanginan kung kisa tong gusto mag-text, mangutana, daghan-daghan na po ni mga pangutana diri. Ang number namo is 0991-215-3123. Sabon lang nako, ang number is 0991-215-3123. So, salamat sa inyong mga text o mga replies dito sa YouTube, mga comments. Medyo nabasa-basa po na ako ni, daghan-daghan po ni. Ang topic magud namo last time is isa-isa na kanusa ang moadto ang isa ka pasyente og emergency room. Gisugura na nako tog mga kung kanusa sa ni moadto kung nasa hilanat, kung sakit yang ulo og sakit ang iyang tiyan. So kung kitsa tong wala nakadungog ato na may replay dito sa YouTube. So good morning lang dito kay Sir Dennis Lasso katong announcer na o ganina. Newscaster ganina na nagstorya kay Sir Roy Johnson, ang station manager sa UM na radyo, sa Sir Ding Dukot, katong before pa kay Sir Dennis Lasso na ano. Tapos kay Sir Ronel Mandresa na diri sa atong station booth. Tapos anyway, medyo dagan-dagan maguni. So tubagon sana ako ning mga text from last time. Okay, so sugod ta kay Texter 5994, lalaki, tagom, 55 years old. Dok, unsa gyud ang tama pag-inom sa tambal sa high blood o diabetes? Human og kaon or wala pa kaon? Salamat. So, sa high blood, wala na siya bali kung nikaon na ba o dili. Can be taken with or without food na siya. Bahin sa diabetes na tambal, syempre kay kuan man na siya kanang anti-hyperglycemics, sabayo na nimo sa kaon kung magkaon mo. Kay kung niinom ka na niya wa kay kaunay, edi ang hulog ana malipong ka. Ha? So kung kinsa man tong nag-inom ato na wala siya gistoryahan sa iyang doktor, please lang imna na ninyo kung magkaon na mo. Okay? So nadiri kay Texter 2274, ang mga last numbers lang akong ginaingon kay siyempre di ko ganahan po na naabot sila yung mga mysterious texters nila na, di ba? So good day, Doc. Inquire ko na ako'y bato sa bladder nga 3.7 centimeters. Pwede pa ba ni mahili sa medisina? Unsang imong mareseta? Salamat. Bert from Digos. So good morning sa mga taga Digos diya o sa mga taga Tagum ganina katong nag-text. So kung 3.7 centimeters na imong bato, medyo dako-dako na gyud na siya. Kung ibawasan na nimog tambal for 6 months, siguro ang pinakakuha na is 1 centimeter para sa 6 months. So, miskin sa nimo kadaghan nimong giinom na tambal, isa ka taro pa na. Gagmay gid kay na siya labaw nag number 1. Cholesterol stone, duha na kabuk. 3 types na siya pero i-narrow down lang nato to bile pigment o cholesterol stones, okay? So, ang bile pigment stones, mao to siyang common sa Asians. Ang cholesterol stones, common sa mga Amerikano o mga Europeans. Kato siya, kung pangutanon ta mo, kinsa nagbuhat sa tambal? Di ba, Amerikano? So, pasabot ato, ang katong stone na cholesterol lang ang matunaw, dili itong bile pigment. So, ngano, importante, kay kita, Asian man ta, kung kalimot ka na Asian ka, wala tayo dugong bughaw, kung na may dugong bughaw, dili na siya mahilis ang tambal, which is ursodeoxycholic acid na siya. Kung ginayon niyo bladder, kaning bladder, gallbladder, naman po urinary bladder, ha? Kung urinary bladder, Roacol or Roatinex. So, kung yan na,
Depende po na sa klaseng stone. So, salamat sa pag-text, Bert from Digos. Nadiri, texter 9325. Dok, sakit kayong tiyan. Sunod, nagaitom akong popo pero dili dugo, black lang siya. Nag-take ko, gumiprazole, sakto ra ba ni? So, pasintabi lang sa nagkaon karon kay morning man gyud sa medical ano man gud ta medical man gud ta na program. So, pasensya na. Pero kani siya nagstorya siya na nag-itom daw iyahang hugaw. Pero dili lang siya dugo, black lang siya. Okay, so kung nga ni manggod, paminaw sa mga naay nga na, pwede maguna siya dugo, nagikan sa imuhang tungol or stomach. Ang dugo manggod, nasunog siya dito sa acid sa imong tungol or sa imong stomach, motong siyang itom. Labaw na siya, mura siya kanang grasa ang consistency dito sa huluganan sa hugaw or sa toilet. Og langsa siya. Pasabot ana, gadugo na siya sa dito sa taas, dito dapit sa imuhang tungol. So, ang kasabot ana, dako kayong posibilidad na naa siya ulcer na bleeding. Bleeding ulcer siya. So, kung mag-inom lang kag omeprazole, unya naga-bleed siya, kung itom ang popo, ato na kas doktor. Kay kailangan na siya og upper GI endoscopy. Kasi control to dito kung nagadugo bagid siya. Paspas ba ining duguan ni kung niabot ni siya dito sa imong hugaw, unya medyo hantod karon na gihapon. So mag-anemia gyud ka. Anemic, okay? So baba imong hemoglobin. So kung pwede lang ato na ka sa emergency room. Okay? So, nadiri, texter from 4595. Salamat sa pag-text, sir. Sige na makag-text sa mua. Salamat sa imong pagsuporta sa amuang programa. Good morning, Dr. Kagapi. Mo niyang text. Kung ang isa ka tao na na-infection sa lower parts of abdomen, possible ba infection mudagan sa upper part niyaning sa dungan? Dungan? Yaning sa dungan. Dunggan sa ear. Okay. Okay, sa ear. Kung nagasakit ang imuhang there is a lower part sa imong abdomen, dili na siya connected dito sa imong ear. Layo ra kay na siya. Maray ang imuhang pinakaduol gid ng sakit dito sa likod or there is sa imong shoulder. Pero kung mabot sa ear ang sakit, medyo unsa na siya, magduha-duha na ang doktor na maghunaw na, nagikan na siya dapit sa imuhang tiyan. Okay? Kung kisa tong wala kabalo asan ng abdomen, tiyan na siya. Kung diha dapit ang sakit, dili na siya mabot ito sa ear. Unless na gyud siya problem mismo sa imong nerve. Okay? Sa imong spinal column, which is layo ra kayo. Pero nasa ginayon nato ng referred pain. Pero nato siya sa tiyan dapit, sa likod sa tiyan, dito sa likod, o diri sa shoulder ang mag-adto siya sa pain. Okay? So, tubago na ko ng uban mga text, dagan-dagan pala gini. Ay kabulaka kay tubago na to na tanan karon kay medyo dagan-dagan na pod. So, muadto ta dito sa kanusa muadto sa emergency room na series ga last time nagstorya ko ani. So, bahayin ato sa bahayin sa chest pain. Kanusa ta muadto sa emergency room. Kung magsakit ang inyong dugan, unya labaw muadto mukalat siya diri sa either left arm, mukalat siya diri dapit sa imuhang kuto-kuto, dughan na sa kuto-kuto, mukalat siya diri dapit sa imong left shoulder, mukalat siya sa panga, ang sakit sa dughan. Dagan dayon mo sa hospital, sa emergency room, kay sakit na siya sa kasing-kasing. Giatake na ka. Okay? Gusto na ko may balaan ninyo, nakana siya na na simptomas, sakit inyong dughan,
Unya na-appeal pagyud ang imong left arm, kuto-kuto, shoulder, left shoulder, sa panga. Kana siya dagan mo sa emergency room. Kay ngano, kasing-kasing na siya ang problema. Pero kung ang sakit sa imuhang dughan, magunitan nimo sa isa ka tudlo. Pag imong tudlo, ibutang nimo sa dikit nimo sa imuhang iduot nimo ang imuhang dughan, unya maingnan nimo oy naa diri ang sakit. Pwede na siya costochondritis lang or muscle pain. Okay? So, dili na siya angay na moadto kag emergency room. Pero kung tan-aw nimo, naduda ka sa imong sarili, dili ka kumpiyansa, wala kay medical training, wala kay nurse sa balay, mas safe gyud na mo adto dayon ka sa imong doktor. Okay? Dili man ko naingon na dikahon niya tong storya diri. Base day katoday mild lang dito imong atake sa kasing-kasing. Unya pagkaunyo niya, grabe na day. So dili gyud na nimo ma-feel tanan akong giingon. Pero naagi times kung ingat akong storya sa inyo ganina, adto dayon mo sa emergency room. Okay? Labaw nag pag ang imong edad kay more than 50 years old. Okay? Pag musakit imong dughan, unya ang imong lifestyle sedentary. Sa ang sedentary. Kanang sige laglingkod, matulog kaon, pang ano ba, pang kabuhayan showcase. So kanang nga na dagan na sa ospital. Kung masakit ang chest nimo, labaw na kanang example, sedentary lifestyle ka, unya ni kita ka sa TV na nag-exercise, sexy kayo. So nigsundog pug ka. Exercise pug ka. Kalit nga wala kay pina hinahinay. Dagan ni ka sa ospital kay kung nga na gani imo pasabot na imong heart naglisod na tog apas sa imo. Moto siyang ni sakit. Okay? So, pasabot na, nawalaan na siya blood supply. Mo to siya, naghingalo na siya dito sulod. So, mo to siya, dagan sa ospital. Plus, kung ikaw ay high blood nakadaan, na nakay problema sa high blood, na nakay problema sa kasing-kasing before, na diagnose na ka, na to the echo na ka, na stress test na ka, pag nisakit mo ang kasing-kasing, ay mong chest, dapit, dughan, maangay na mo adto sa emergency room. Better safe than sorry. Kay kung maadto ka dito sa emergency room ulahin na, niya medyo ma-ICU ka pa. ICU is at least diri sa Davao. Minimum na 30,000 per day na siya. Wala pa na siya labot mga tambal. O sa bayad sa doktor. So, gigastusan pa ka. Unya, wala pa ka nabuhi. Kay dugay man kaniya to emergency room. Okay? So, wala akong ginaingon sa inyo na banday po ng sarili kay ang kwarta, mapulihan, ang kinabuhi, dili na. Okay? So mo na to sa akong chest pain. Kung kanusa mo ato sa emergency room. Ang sunod, kanusa mo ato sa emergency room kung naglisod og hinga. Usang pasabot sa naglisod og hinga. Kung ang ginhawa nimo, ma-feel nimong sarili na medyo nagaginhawa ka. Ma-feel nimo, mapansin nimo ba, nagaginhawa man ko. Kay kana man good, kana atong pagginhawa, kuan man na siya, kanang bali na lang na sa tuwang subconscious level. Mag-automatic na siya ba? Pero kung na-feel nimo mong sarili na nagaginhawa ka, murag, sa mani, ano nagaginhawa man ko? Or, kuan man akong ginhawa, murag, nasa'y limit ba? Oh. Ato dahil ka sa emergency room. Okay, pwede man na, gitaki ka o asma, naka-asmadaan, asma ka, pwede pod, nato siya problema sa kasing-kasing. Okay, ano mo na, connected mo na siya. So, kahit lang ka o ka ng naghingal ka, unya, walay sakit ang dughan, ha? Hingal lang ka. Unya,
pila lang ka steps or pila lang ka flight of stairs ang imong makaya, adto dayon ka sa emergency room or sa inyong doktor. Kay kato siya, kasing-kasing naman tong problema ato. Okay? So, sabi niyo, lisod ang hinga, basig na kuan lang ko ani, gikapoy lang ko, or basig ka ng, sige lang ako ng sigarilyo, mo nang ingani siya. Pwede po ingana, pero kung ingadto na nakay kalit lang, pinakalit. Mga siguro, minutes ago, dili ingana. Kalit lang siya. Naglisod ka ginhawa, dili na kay exert og effort, kay kada lihok lang nimo gamay or the mere standing ang ano sa pagtingdog malipong naka. So adto dayon ka sa emergency room. Kay kasing-kasing na ang problema ana. Okay? So na may uban lipong manggod na connected sa mga problem sa atong mga nutrition. Kato siya, dugay to siya ang ano ato, medyo weeks or months, hinahinay sa kalipong, hinahinay kaluya. Kato siya, ato ka sa emergency room, kung dili na gini mo kaya. Okay? Dili tong pagkalit lang nimo kwan, di na nimo, kung kalit lang kag dili na nimo makaya, katong ganina na nag minutes ago, okay pa ka, unya kalit lang kag lisod og hinga, kato siya, asap to siya. Emergency gito. Okay? So, para matabang ka dito sa imong kasing-kasing. Okay? Kanusa mo ato sa emergency room kung rabies. Rabies, kung gipaakan og iro. Okay, tanan mga naay paak sa iro, kung dili mo eksperto sa medicine or dili mo medically oriented, niya nakitaan lang ninyo ang information sa internet, mas gwapo na moadto mo sa doktor para maliwanagan mo kung unsa klaseng vaccine ang imuhang tagon sa imo, ang injection sa imo. Okay, so for example, kung ang iro namatay sa balay, kana siya, asap na siya, maadto na ka dito sa either emergency room or sa clinic sa anti-rabies na centers, anti-rabies centers na manta diri sa Davao City manggug ko. Nata diri sa Magallanes, napunta sa SPMC, napunta sa mga outskirts sa Davao, which is dito sa Eden Dapit. Asa yun ang Eden Dapit? Sa Ronel? Eden? Basta diya Dapit? Turil, naadiya sa Turil. Naadiya sa may Digos. Napun na diya. Digos? Kaning diri sa may Panabo. Okay, so lain-lain akong storya diri. Pasensyahin na. Kay wala pa'y pamahaw. Pero kung yan to, namatay ang iro, dagan dahil sa emergency room. Kay nga dili man na siya sigurado kung rabies or na-rabies, pero sure lang yun na para isalbar ang tao. Bahala na mamatay ang iro. Di man bahala, pero bahala na mamatay iro, basta mabuhi lang ang tao. Okay? So, yan ang mantra. Okay? Sa DOH. So, kung wala namatay ang iro, maski wala namatay ang iro, ato gyapon ka sa imong health centers or sa katong emergency room. Kaya nga kani manggong rabies, pwede na siya mo tago sa imong lawas 3 to 100 days. Okay? So, kung namatay ng iro next month, pagka next month, adi mo yung kag patay kang bata ka, apil pug ka. Okay? So, kana ba yung rabies ang iyang kuan gyud iyang target ang katong brain nato. So hinahinay na siya musaka dito sa imong nerves, spinal column hantod sa brain. Unya it takes them about 3 to 100 days to do that. So imagine kung wala ka nagpa-injection dayon. Goodbye. May nagagag na tinuod gyud ning rabies makamatay day ni. Ikaw
mata pa man ka na, hinagay-hinay kag kuan, hadlok na kag tubig, hadlok na kag hangin. Unya, pero di ni mo mapugos yung sarili na kuan kay sa brain man siya. Okay? So, kung tagagawas ang iro niya, dili na makitaan, labaw nagmato ka dito sa sa mga health mga rabies centers. Okay? So, kana siya, category 3 naman na. Okay? Katong namatay ang iro or nagagawas ang iro na di na nimo makitaan, considered na sila category 3. So, unsang pasabot sa category 3? Sabot ana, kailangan nimo tong passive ug active na immunization sa rabies. Bali, duha klaseng injection na kuan pang anti-rabies. Sunod, katong mga gipaakan dito dapit sa naong, sa kamot, sa genital area, sa maselan party sa lawas, sa tiil. Kana sila, category 3 na sila diretso. O ato na mo dito sa health center. Okay? So, medyo nanapod ta diri. Dagan-dagan po ang atong nag-text, no? Karon. So, continue, excuse me. Kano sa tamo ato emergency room, kung naay, apil day ang rabies day, kung katay napakan sa iro. Kalimot ko, sorry. Kung grabe ang dugo, sa isa ka samad, kung tayo awas-awas na siya ba, kato siya, dato day kag emergency room, ay nagulat ta kay kana siya manggod, tanawon sa isa ka doktor or sa surgeon, pariha na mo, kung kailangan i-control tong bleeding. Kaya naman na siya naigo tong ugat dito ba. So, walay type of dressing or mising saan yung balot ana, kunya dili siya muundang, adto dahin mo sa emergency room, ha? Kay kana siya, delikado gyapon na siya. Labaw naigo tong artery. Mao na siyang tigdala sa tong dugo. So, kana siya, adto dahin mo sa emergency room. Okay? So, ang next nato, kano sa mo atog emergency room? Kung naay almoranas, ang almoranas naman ay grading good, grade 1 to 4. So, ang almoranas na po siya types. Ang duha ka type is external o internal. Kung ang internal hemorrhoids, kung i-grade na nimo 1 to 4 na siya, kung 1, nagdugo lang siya, di nimo makitaan tong bukol. Kung grade 2, nasa'y bukol, pero mawala lang siya iya, mabalik siya iya. Kato siya, grade 2 to siya. Ang grade 3, kung ibalik nimo siya manual, kamot, gamit og kamot, grade 3 na siya. Tapos karon, ang grade 4 dili na siya mabalik. Okay? So kung sabon lang nato para at least ma-memorize ninyo, grade 1 kay dugo lang siya, wala kay makapaan. Grade 2, kung mabalik lang ang bukol, mabalik lang sa iya. Grade 3, kung kailangan nimo kamot ang ibalik pag katong bukol. Grade 4, kung dili na siya mabalik ang bukol, di na mabalik sa kamot. Kaya nga importante itong grades. Kay grade 1 and 2, pwede pa to sila diet modification lang o medication. Sabot mo? Tambal. Pwede pa to silang tambal. Mo to sila ang butangan o facto ointment. Okay? So, kato sila, og diet modification, mo to siyang magkuhan ka og kanang mga gulay, mas daghanon nimo imong gulay, mas daghanon nimo imong tubig. Yan na. Okay? So, tagaan ka ng lagfacto o daflon. Mo na sila ang tambal sa hemorrhoids. Pero pag grade 3 and 4 na siya, unya internal hemorrhoids, saka itong nasa sulod na hemorrhoids. Type of hemorrhoids. Grade 3 and 4.
Dili na siya madala og tambal-tambal. Kay nag-ano naman na siya dito, dako na kayong posibilidad na ang imuang almoranas naipit na siya. So, operation na siya. Opera na. Okay? Kay dili naman kalingkod ana, kay sakit naman kaya na siya. Og appeal na to ang katong external hemorrhoids. Kay duha man na internal o external. Unsa man na external? Mao na siyang kung i-bisayaon lang nimong English na external sa gawas na hemorrhoids. Mao to siyang hemorrhoids na dito sa gawas siya gikan sa murag dentate line ginayon na mo ana. Kita lang sa doktor ay nakabalaka nag-memorize pag mayon sa doktor. Makita kag ingon sa doktor, Dok, external hemorrhoids mong ni. Matinga lang doktor, yun sa niyo pagkabalo. Okay? Nakita lang doktor lang makabalo na. So, kato external hemorrhoids, emergency room na pud na siya. Kaya dito na siya i-explicar sa inyo na kailangan na siya operation. Okay? So, internal o external hemorrhoids, i-explain na ako kung wala mo kasabot, basta, masabtan na ninyo. Naala na dito sa YouTube, mabalik lang na dito ang katong replay or mabalik this Monday ang kaning every Wednesday na ako na live. Live ta karon na, mangigala kung kinsa man tong gusto mag hi lang or gusto mag kamusta or kung gusto lang mangutana diri, medyo dagan ang pangutana, bago na totoo niya. Ha? So, karon mo break na ba ta? So, mo break sa ta for this announcements. Mo ni si Dr. Kagape sa Dr. sa Kanginan. May buntag siya tanan, balik ta sa atong programa. Mo ni si Dr. Kagape Jr. Edward, yapon ang pangalan kay Junior man. Sa Dr. sa Kanginan, anong number kay 0991-215-3123. So, ang number 0991-215-3123. Kung kinsa tong gusto mag-text o magpasalamat or mga musta. Okay, so salamat po ko sa inyo mga nag-text o mga katong mga nag-support sa kong father pa lang o sa kuha karon. At least kamo gyud ang nagapabuhay ani na programa. Kay wala man mi bayaray diri, wala man ni bayad dat in town sa moa. Okay? Serbisyo publiko. So, amo ang clinic na diri sa may Multitest, Bangoy Street na siya, Ponciano na siya dati. Suite 21. Kung kinsa tong gusto mga musta or muagi lang dito, pwede man. Di man ko mo charge ninyo. Okay? Natoy kay sayo na nagpa-picture. Salamat din taon ko, mura kog artista kay nagpa-picture mo. Pero at least na ma-feel ni mong love nila na nagid ay tao na manghatag og kwan ba panahon sa imo. So kani bago na to ning mga texters diri, daghan-daghan na pud ni ba, naglaray na ni diri. Sorry kayo kay nagyoyo ko ganina. So morning ikan kay 4966, 84 years old, male from Turil. Ang problema ko, hindi makatayo at matagal dahil sumasakit ang mga binti ko. Kung maglakad, sumasakit pati pa ako. Ang maintenance ko ay diabetes din ako. Amlodipine 5 mg, losartan 100 mg, atorvastatin 40 mg, and febuxostat 40 mg. Ano ang dapat gawin? Salamat and God bless. God bless din, sir. 84 years old, taga Turil. Okay, so ang problema kasi, sir, hindi kayo na-explain ng doktor ninyo na huwag kayong uminom ng febuxostat kung may flares ang arthritis. Kung hindi kayo makalakad or sumasakit pa rin ang paa ninyo, huwag po kayong uminom ng febuxostat because that will cause more pain. Okay? So, ang problema manggod sa mga doktor, kung imagine ninyo katong mga classmate ninyo tong high school pa mo or katong college mo, na amoy classmate na gamay og social skills, dili kayo kabalo mo
halubilo sa mga friends ninyo. Magsigilag basa og libro. Mao ni sila ang nahimong doktor. Okay? So dili na sila kabalo mo communicate. Kay ngano mama nilang pagkadako. Sige man sila basa og libro. Ngano ako naglahi kay bulakbol man ko tong ano. Binuang lang. Pero nakapasa man gyapon sa UST. Okay? So okay lang man day gyapon. Pero lahi man guning amo ang ano ni daddy kay kami unsa na mo ang pasyente na dili mo kalimot na namon day side ang mga tao na dili sila kasabot og medical terms. Okay? So mo tong gina-explain namo. Labaw nagkaning kay sir na sumasakit pa rin yung katawan niya, binti, tsaka paa, pero uminom pa rin siya ng febuxostat, which will cause more pain sa arthritis. Kailangan lang siya inumin, dapat nyo lang siya inumin pag nawala na po yung pain. Okay? So, salamat po and God bless. Okay? So, another texter from 0087, 58 years old, male. Good morning, Doc. Ask ko lang, Doc. Kining atong ihi nga nagabula, Doc. Murag na isabon. Unsa ni siya, Doc? Sa gabi lang na ibula, sa buntag wala man. Salamat. Kung sa gabi lang siya na ibula, ang pasabot ana, dehydrated ka, kulang ka sa tubig. Kay pwede man gud na siya grabe ang imong siguro tulog na ka kaayo, wala ka kainom na, uhaw na day ka, ngihi ka, bula siya. Pero kung sige gyapon ang bula sa imong ihi, niya mapansin nimo mas grabe na yang bula. Ang pasabot ana na kay proteinuria. Unsa man ang proteinuria? Na nay protein imong ihi. Pasabot ang katong pag-filter sa imong kidneys, guba na siya. Okay? So, isa na siya ka-sign of kidney failure. Simba ko palayo sa imo, sir, kung kani ang imong ang problema. Pero kung sa gabi lang ginayon nimo sa kuha, pwede mo guna siya dehydration lang. Kulang lang ka sa tubig. Okay? So, mas gwapo na moadto ka sa doktor. Kay mama nang ginaingon namo diri sa doktor sa kanginan, mantra man namo ni kung naay problema o na dili ka kasabot adto sa doktor kay ang kwarta mapulihan, ang tao dili na. Okay? So salamat sir sa pag-text. So kani gikan kay 7475 from Panabo. Good morning sa mga taga Panabo. Good morning, Doc. Ang ako ang kamot, ug tiil grabe ra ugat ng gawas. Tapos banhod siya og ngulngul. Especially inig katulog. Sakit pod ang bukog sa bukton. Acidic ko og diabetic. Ang pangutana, unsa man cause aning ugat nga lain daw jud tanang unya sakit pod magsigi ko og basa og tubig. Okay, kung iyan ni magod siya, ang problema nimo mismo ang katong imong kuan na kay varicose. Varicose na siya. Ang varicose mong good, depende maguna sa imong genetics. Kung ang lain nimo varicoson, naagid kay dakong chances na imuhang ikaw or imong mga igsuon o imong mga anak na siya varicose. Unya, kung ang problem nimo one-sided lang, natay problema dito sa kung one-sided, isa lang sa parte ba? Either left kamot lang, dili siya sa right, dili siya duha ka kamot, dili siya duha ka tiil. Kato siya na ay bara dito sa imuhang, either na cholesterol na bara, or naa siya blood clots dito. Kato siya, emergency to siya. Labaw na magbanhod ang isa ka side lang. Okay? So kato siya, kailangan to siya tan-awon sa TCVS na doktor. Unsa man ang TCVS? Thoraco-vascular surgeons na siya. Bali, ang specialty nila, ugat o kato mga kasing-kasing. So kung kinsa man tong naminaw, kinsa man yung nag-text sa inyo 7475, sir, pwede man kunin siya na ibara ang imong side dito na naay
daghan og veins. Sakit pag di mong bukton. So pwede maguna siya. Kung labaw one-sided lang siya, ang problem adto mo dito kay tagaan mo either pampatunaw, natambal, or operahan siya. Either tanggalon tong clot dito mismo or tanggalon mismo tong varicose kung katugid mo problema. Ngulngol magyud na siyang varicose kung may varicose na normal lang na varicose. Dili man normal lang varicose pero ingnon gud natog normal na siya. Kung naman to siya normal type na varicose, pag mo na siya kay ang varicose veins manggod. Kung imagine nimo ang tubo na naay valvula, ingana ang vein, i-prevent man na niya ang blood na mo balik panaog through gravity. Karon, kung tungod sa sigig dugay og tingdog, dugay og sige lakaw-lakaw, wala ka ni lingkod, wala ni magisaka imong tiil, unya sa pamilya pagod ninyo na ay unsa barikuson gud sila, mubigay tong ang iyang valve dito. Pagbigay itong valve, mao na to siya muburot, mungulngol og magsakit. Okay, so ang tambal gyapon ana is daflon gyapon ang tambal ana. Tapos compression stockings, compressive stockings ang ginaingon. Unsa man ang compressive stockings? Lahi na siyang stocking sa babae dito sa mall ha. Lahi na siya, mao na siyang parte stockings na medyo gahi na siya. Tapos ipito niya imong tiil. Pag nagalakaw ka or nagatingdog or nagatrabaho, kato imong suoton. Pag naghigda ka or nagsaka imtiil, tanggal po niyo tanggalon kay ngano ang uban problema mo dato kay katul ang tao katlan. Kay kuan man sila allergic atong material na ginagamit ato. Okay? So dili na siya related sa mabasa og tubig ha, ang kanang unsa varicose. So ayo in taon mo tuwa na dili maghugas pag humanog trabaho ana. Tanawang karabaw di ba way varicose. Okay? So ang kuha na ni next nato na texter gikan kay 0221, good morning. Akong bana 61 years old, diabetic. Nihubag iyang prostate, abi niya kahiyon siya og naay ni gawas na tibugol nga dugo. After 2 hours nangihi siya na naay gamay dugo. Sa sunod sa ihi wala nay dugo. Wala siya gibati sa sakit o kalintura or hilanat man na siya sa Bisaya. Unsay maayo buhaton na ni Doc? Salamat. Kung nasa clot dito sa sulod na nasa cystitis, pwede mangguna siya. Kung labaw nagnihubag ang katong imong prostatitis pod, adto rin mas doktor kay tagahanan siya antibiotic. Kay ngano, kani manggong usahay maghubag atong prostate ug atoang bladder, cystitis man na siya, musaka man na dito sa imong kidneys kung di nimo natambalan. Mao na siyang problema karon. Kay ig-una imong kidneys, unsang may hitabuan na nana moadto sa kidneys. So magkanana imong kidneys, mao na siyang hospital. So kung iyana pa lang iyahang gibati, mas maayo moadto ka dito sa inyong doktor. Kay pwede man na siya saka dito sa imong kidneys. Ug mas wapo nang mas safe gid ka. Ayo hinahinay diya kuan. Adto sa doktor na kanang hiyang pod mo ba? Eh kung istoryahan lang mo na, ay okay lang na, ayun na siya, bantay lang na siya, istoryahan niya, nagdugo na siya. Hindi na siya tarong na doktor, okay? So, kada siya, ato na mo dito sa lain na doktor kung ligin mo hiyang, okay? Ang next na to na texter, 01339, Doc, kung dunay sakit sa kasing-kasing, dili ba pwede mo inom og daghan tubig? Wala man siya evidence na bawal mo inom og daghang tubig. Anekdota lang man siya, pasabot ana tungod sa storya lang. Wala gid siya proper evidence or dili gid siya double blind studies.
na bawal daw mag-inom og daghang tubig. So ang ginabawalan lang gud ana is ang imong kidneys na kung daghan kay tubig, labaw na tong news na nakadugma to babae namatay kay more than 3 liters ang iyang giinom na tubig. Diretso matay sa US. Amerikana man to. Kay medyo na pagka kuling-kuling gining tingkuling ni mga Amerikano ba. Kisa po ningon sila na moinom og tubig 3 ka litro diretso. So patay siya. Mo to siyang So nga ni manggod dili kay siya wala siya evidence na bawal mo inom og daghang tubig. I-moderate lang, in moderation. Okay? So tanan ninyong buhaton, tanan ninyong kaonon in moderation, exercise moderation, kaonon i-moderate po ninyong kaon, dili po ninyo sobra, dili po kulang. So tubig, sabahin sa tubig, dili po sobra, dili po kulang. Unsa man ang sobra na tong 3 liters, more than 3 liters. Sobra na sa tong 2 liters in 1 minute. So 6 glasses ang minimum sa day, okay? So ayaw lang kayo 6 glasses in 1 minute. Grabe na pud na, malumos man pud na tong kidneys. Okay? So ang next na to na texters from 0165. Good morning, Doc. Pwede ba na ako ilisan akong tambal sa high blood? Amlodipine 50 mg, Losartan 50 mg. Salamat. Ma'am, walay amlodipine na si 50 mg. Okay? Sana na siya? Overdosage na siya. Ang pinakagrabe yun na amlodipine is 10 mg. Kisa nagstorya sa imong 50 mg ang amlodipine. So, ang Losartan, hinoon 50 o 100 na siya. Ayaw ninyo ilisin siya kung ang doktor ninyo wala nagstorya. Kisa nagreseta nimo, balik dito sa iya. Ug ngano nimo siya kambyuhan. Daghan man ni siya mga side effects, isa luya, ang kaning amlodipine manggod, the only time na kambyuhan niya siya kay kung namo dito sa renal problem, na problem sa inyong kidneys. Unya makakos man ni siya hupong. So kambyuhan to ninyo. Pero kung wala mo yung other reason na kambyuhan ninyo other than nakadungog lang mo sa silingan, ayaw yung tao na ninyo kambyuhi. Okay? Ang doktor lang magkambyuhan na. So, nadirigikan kay 68 years old female from number 7254. Dok, akong ate, malipong usahay, makuyapan, unsa ni iyang simptomas? Kung kaedad mo sa imong ate, ate ganin niya, unsa man si Dr. Kagapi? Ate, so medyo taas gini siya age. Malipong siya, unsa makuyapan? Pwede na siya sa kasing-kasing. Labaw na, malipong una, kuyapan, sunod. Kasing-kasing na siya. Ato dahil mas doktor, ha? Pero kung malipong siya, unya, nalagya po siya panimuot, pero matumba siya, pwede na siya stroke. Simba ko palayo. So, kung stroke, dibalan po na imong itsura na, kay maghina ang left side or sa right side lang. Dili sila duha. Okay? Nadirigikan kay 4693. Doc, good morning. Taas kog uric acid. Sige kog inom og allopurinol 300 mg. Nagabukol man akong tudlo. Unsa akong buhaton, Doc? Iundang nako ni pag-inom? So, kaning allopurinol manggod, bali pampagamay na siya og uric acid. Kung naingnan ka sa imong doktor, ayaw og undangin ni siya unless makontrol to imuhang uric acid. Naana siya mas better ana, pero mas higher ang cardiac effect or problem sa heart. Mao to siyang febuxostat. Okay? Depende na sa inyong doktor kung kambyuhan na to niya. Pero ayaw gyud in taon og inom ani kung naga-flare ang imong sakit. Kung nagasakit ang imong kasukasuan, naga-arthritis ka ba, nagasakit. Ayaw inuman ng allopurinol o febuxostat kay mugsamot siya og kasakit. So kung ingon nimo sa kuha na kay mga bukol sa tudlo, pasabot ana nana sa inyong pamilya na taas gyud og uric acid unya namoy gout. Gouty arthritis mo.
Unsa pasabot ani? Forever na mo magbuhat ana unless i-control ninyo ang inyong uric acid. So, ayaw hintawon mo undang ang nag-inom. Basta kung mag-undang ka ana, the moment ka mundang ana, mudaghan na siya. Okay? The only way na matanggal na siya katong mga bukol diri sa imong mga tudlo is through operation. Pero mobalik manggihapon na siya. Unsa din nga sa sulod ani? Kani mga bukol na ni, tanawin mo na sa sulod, mura na sila chok. Chok na nabasa. Ingana ang naong niya. Or harina na nabasa. Ingana ang naong anak niya dito sa sulod. Okay? So, kung na siya, sa uric acid na siya build up. Pasabot na, wala siya nang eliminate sa body. So, moto siya ang imno ninyo tong allopurinol kay synthase inhibitors man sila. So, xanthine inhibitors. So, nadiri from texter 4557. Good morning, Doc. Unsang tawag aning sakit sa kilid sa may wala left? Wala nabot sa tiyan. Maglisod gyud ko hinga labi nag mangwiab. Ko dili ko tarong ginhawa og dili ko pud ko makadayon og hatsing kay mosakit man akong dughan. Murag na ipit. So, pwede na siya na naa kay there is a left na kay either muscle pain kay kung kada muliyok ang imong muscle diha na say costochondritis either na bunog or na kay shingles or herpes zoster. Unsa kay nasa sa Bisaya kana ganing ugahib. Ugahib ba na siya, no? Sir Ronel? Ugahib na, no? Kanina na rin mong gawas? Kana chicken pox na siya dati. Unya, itong nag-chicken pox ka ng bata, paka. Unya, ang imuhang virus, niadto ni tago dito sa imong mga nerves. Pag abot sa imuhang mga katigulangon or immune system niyo, baba kayo, manggawas na siya balik. Paggawas ana, mo na siyang ugahib. Okay? So, kung magsakit yun siya, pwede patun mo sa doktor kay basig na ay problema dito na lahi na, dili na siya katong giingon ako, gimension ako. Ato mas doktor, kay para i-examine nun yung tiyan. Ayaw yung taon mong sugot na ang doktor, mas storya lang ninyo, dapat gunitan niya yung tiyan kung asa man tong sakit. Okay? Dali-day sa imong wala niabot sa yung tiyan. Sa kilid lang. So, most probably, ugahib ni siya or nasa costochondritis. Kung sa mang cause ng costochondritis, nainat lang siya. Kasi siguro nakakita siya kag sexy dito sa YouTube, or dito sa Facebook, nagsayaw man, so nagsayaw po ka. So, para ma-exercise po yung sarili. Nabinat, kaya wala mo kay proper stretching. Kailangan nag-stretching, okay? Kailangan yung stretching every time ka lihok. So, gikan kay 77 years old female na diabetic, 3574 ang iyang last number sa iyang cellphone. Good morning, Doc. Naoperahan ko last August 18. Naputol ang kumingking o ikaduha nga right side na tiil. Okay? Wala paghapon lagi naayo ang dugo kay naay dugo pa sige karon ug dressing karon. How long ni maayo, Doc? Please advise. Taga Padada. Salamat. So, kung sige gyapon sa dugo, hantod karon, unsa ba August 18? Last week ba na August 18? Sa bata karon? 3 days. 3 days ago lang ni. So, 3 days ago lang ni siya, napa na siya gamay na dugo. Okay? Ang imong kuan gid ana is hulaton na nimo mga 1 week. Pero kung grabe ang dugo, unsang pasabot sa grabe kanang pagbutang nimo gapas after 3 minutes or 4 minutes mag-soak na siya, mabasa na siya tanan. Grabe na to.
adto ka sa doktor nimo kay ngano napato siya mga blood vessels dito na wala na sa tawag ani wala na sunog or wala na control. Karon kung ang ano niya ay tama day August man ini. Sorry, August ni siya. Balik ka sa imong doktor. Kay dili man ni siya dapat wala na dugo ni siya. Okay? So adto ka sa imong doktor kay wala na siya either na siya infection sa sulod, wala siya natarong o control sa bleeding, or ang katong imuhang bukog dito sa sulod nagdugo to siya. So, mo to siya, kailangan mo, balik sa imong doktor. Kung ingani kadugay na, ngano ni mo kidugay na, ingani kadugay, siguro, asang follow-up day ni mo, ani? Kung sa sa doktor day? Oo na, lagi masuya, tag paminaw, ani ba? Pero sige lang, ayaw lang kabalaka, kay layo mo na tinai, layo na tinai, ha? Pero dool sa tail. Kung sige gyapon sa dugo, adto sa imong doktor or adto sa kuha, tanaw na to sa problema na, ha? Para padadamon day ka, layo na kayo. Pero kung gusto ka madto sa akong clinic, okay ra sad. Tanaw na to na imong tiil. Okay? So, or mabalik dito sa nag-opera nimo. Okay? So, nadirigikan kay, salamat po ma'am sa imong pag-text. Nadirigikan kay 7255, Dok, sige sakit. Akong likod, diri banda sa may hawak o lubot sa kaliwa. Unya sa may bukog banda, unsa ni Dok? Bali, pwede na siya either, unsang edad ni mo ma'am? Pwede na siya either na dakdak ka tong una, unya, karon lang na feel ni mo ang nerve pain, pwede na siya. Pwede po siya na kay UTI, kay nasakit mo ng likod, no? Pwede na siya UTI. Kay pwede na siya nag-infection dito sa imuhang mga agihanan sa ihi nimo or dito sa imong bladder or pantog. Okay? So, ato dayon ka sa imong doktor kay para tagaan kag antibiotic kung UTI na siya. So, salamat sa mga nag-text. So, dito bahin sa YouTube. Ikan kay Sir Nelson Paloma, sige na siya text. Pwede ba dunganon ang pag-inom sa B-complex o vitamin C? Unsa po ang B-complex imnon? Kay mangahoy manggod ko akong mga batiis. Sana matubag akong pangutana. Salamat. Pwede na nimo imnon ang vitamin B-complex o vitamin C. Ang B-complex manggod, daghan na sila na vitamins. Pwede na nimo siya, miski unsa lang, generic, walay problema. Basta mo inom lang ka ana kung nakay na feel na neuropathic pain. So, natubag nako. Salamat. So, sa karon, salamat sa inyong mga text o sa mga calls or sa mga YouTube. Salamat ko sa inyong mga suporta. Mubalik na sad ta next Wednesday live. Salamat po sa atoang Engineer Ronel Mandresa diri sa atong booth. Ug salamat sa akong igsoon na siya ang taga-text ako diri sa amuhang taga-type sa mga text. Okay, so mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.